Atong pangustahon na yung atong mga kaigsunan nga nakaroon nagapaminaw, no, sa Maanda area, Seventh Adventist. No, ginawat pa mga kaigsunan nga naga tune in mo karon sa inyong mga monitor nining atong program. Yun man din sa atong tuol mga kaigsunan sa Nabal, no, sa proper sa mga paradahan na diya sa mga terminal, so kahit tadya, no, one pang mga establishment ka naga-monitor karon sa DYLN. Good afternoon sa inyong tanan. Sa Anislagan ug sa Katmon maayong hapon, no, diya sa mga kaigsunan nga Seventh Adventist. Ug ginaot pa nga muplastar na ta mga kaigsunan tungod kay ang atong pagaisgutan karon sensitibo nga bahin mahitungod sa Pinadayag kapitulo 17, no? Kining gitawag nga daotang babay sa King James Version mga kaigsunan, giisgutan kini dinhi nga bigaong babay, no? Muna atong pagisgutan karon. Ngunman may pagpaminaw diha sa Yusan Church, no, sa distrito nga bahin ni Pastor Wallis kang atong tigsunod, no? Mr. Paghit mayong pagpaminaw. Uguban na lang nga dili na ko mention mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyong pagsunod. Ingon man live kita karon sa atong Facebook page mga kaigsunan. Pwede ninyo makita kung unsa ang atong itsura mga igsuon, no? O salamat kayo sa mga kaigsunan nga naga-view sa atong live broadcast. Okay, musugod ta mga igsuon atong sugdan kining gisulti, no, dinhi sa Revelation chapter 17. Ang bersikulo 1 mga kaigsunan sa Pinadayag 17. Mingon din niya kung basahon sa Maayong Balita Biblia. Unya ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan, miduol ka na kog mingon, dali nga ri pakitaon ko ikaw unsaon pagsilot ang daotang babay nga mao ang dakong syudad nga anaa nahimutang duol sa mga suba, no? Mao nay giingon dinhi mga kaigsunan sa Maayong Balita. Daotang babay mga kaigsunan sa atong pagtuon sa nangagi nga mga Domingo. Ang babay mga kaigsunan girepresentaran kana sa simbahan or iglesia. Kining daotang babay nga gihisgutan dinhi mga kaigsunan, buot ipasabot daotan nga simbahan, daotan nga iglesia. Tungod kay ang buutan nga babay or buutan nga iglesia o putli nga iglesia mga kaigalaan, mabasa nimo dinhi sa Pinadayag kapitulo 12. So dunay dakong saysay usab nga ato naning nahisgutan mga kaigsunan ug mga higala nga ang buotang babay nakita ninyo nga na gasapot kini sa adlaw, no? O nagatunog kini sa bulan, no? Mao na. O kining daotang babay karon nga atong pagahisgutan mga igsoon, matod pa sa bersikulo 2, nakighilawas sa mga hari sa kalibutan. Niining daotang babay ug nangahubog ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pag-inom sa bino sa iyang pagpakighilawas. So kini nga punto mga igsuon ug mga higala, nakita ninyo nga dunay nahitabo nga dili maayo, no? Dunay gitawag nga fornication mga kaigsunan, kining pagpamiga sa usa ka babay mga igsuon dinis Revelation 17, or usa ka simbahan nga daotan nga dunay daotan nga mga binuhatan og nakighilawas sa mga hari sa tibuok kalibutan, no? Nangahubog ang katawhan. Moingon nga nitag nangahubog mga igsoon.
ang buot ipasabot or ang kinaiya sa usa ka hubog nga tawo, mawala ang iyang maayong pamatasan, mawala ang iyang maayong paminsar. Ikaw nga dili hubog magtan-aw sa usa ka hubog, mga kaigsunan, maglibog ka og unsang espirituha ang misulod sa iya. Karon kay moingon man tag maglibog ta, mga kaigsunan, sa to pa dunay confusion nga mahitabo sa kaugalingon sa usa ka tawo nga nakainom og bino, no? Bino nga makahubog, og ang iyang kaugalingon dili na siya masayod og unsay iyang buhaton. Mauni nga matawag og confusion, mga kaigsunan. Gihubad ni ang maong babae tungod kay nahubog og naglibog man ang iyang kaugalingon, gitawag ni siya, mga kaigsunan og mga higala, nga Babylonia, no? Kay ang Babylonia, mga kaigsunan og mga higala, ang buot ipasabot niya na kalibog, no? Tungod kay dito na nagsugod, mga kaigsunan, sa Genesis, no? Kapitulo 9, makita nimo dito nga ang Babylon diha gikuha sa word, mga kaigsunan, sa pulo nga Babil, diin didto nagsugod ang kalibog. Og nini nga bahin sa bersikulo 3 nagaingon, unya gigamhan ako sa espiritu, gidala ako sa anghel ngadto sa kamingawan, didto nakita ko ang usa ka babay nga nagkabayo sa pulang mananap nga naputos sa mapasipalahon nga mga ngalan nga nahisulat niini. Ang maong mananap may 7 ka ulo og napulo ka sungay, no? Sa ato pa kining babae nga dautan nagakabayo sa pula nga mananap nga dunay 7 ka ulo og dunay napulo ka sungay. Take note, mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ang napulo ka mga sungay wala bahina diha sa 7 ka mga ulo. Sa atong pagtuon sa pinadayag kapitulo 13, ang napulo ka sungay, mga kaigsunan, naara ni siya miturok sa ikapito nga ulo, no? Kay ang ikapito nga ulo, mga kaigsunan ug mga higala, sumalas kasaysayan sa Roma, sa paganong Roma. Mauman kini ang nahugno og nabahin diha sa napulo ka mga gitawag og Germanic tribes, mga kaigsunan, mga barbarians. Diin ni anang panahona nahimong wala magkahiusa ang maong mga nasod og dunay panag-away sa doktrina diha sa ilang mga pagtuo. Ang 7 ka mga tribo nagakauyon, apan kining tulo misupak, tungod kay kining tulo gitawag og Arianism, mga kaigsunan, kadaghan tanan nagibalik-balik dinhi. Mao kana sila ang mikontra sa pagtulunan sa Roma, mga kaigsunan, diin nagatuo lamang sila nga si Kristo tao lamang og walay kalabutan sa pagkadiyos, no? Nining bahina, mga kaigsunan, nakita ninyo nga kining mananap nga mapula nga gikabay-an sa babae nga bigaon, dunay mga ngalan na putos sa iyang lawas nga mapasipalahong ngalan. Moingon nga ni tag blasphemy, mga igsoon, kining pagpasipala usani sa mga butang nga diin gihisgutan sa Biblia, gieksampulan ang pagpasipala diin dias Lucas kapitulo 5 20-21, nga ang pagpasipala, mga kaigsunan, usa ka na siya kabahin sa paglapas sa kasuguan sa Ginoo. Din imong giilog ang otoridad sa laktod nga pagkasulti, nangilog ka, no? Unya dinhi sa napulo ka sugo, kung imong basahon kining Exodo kapitulo 20 4 ngadto sa 6, mga kaigsunan, makita nimo nga kung maglapas ka niining sugua gikan sa bersikulo 4 ngadto sa bersikulo 6, mahitungod sa mga Dios-Dios, larawan ug ribulto, magbuhat ka niini,
nagkahulugan kini sa pagpasipala sa mga langit nung binuhat. No? Judas Kapitulo 1, versikulo 8. So makita nimo dinhi nga kining mananap dunay mga mapasipalahong ngalan nga naputos yang lawas. Ang maong mananap may 7 ka ulo og 10 ka sungay, no? Kining 7 ka ulo mga kaigsunan gisultihan tanamo. Unya kining mananap nga mapula mao man si Satanas, no? Nga nakita nato dinhi sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 3 mga kaigsunan, dragon nga pula. Ang diri sa Pinadayag 17 gitawag og mananap nga pula. May 7 ka ulo, kining 7 ka ulo mga kaigsunan kasaysayan sa kalibutan. Diin ang migahoms pagsakop sa mga katawhan sa Dios nagsukad sa Ehipto, no? Ehipto, Assyria, Babylonia, Medo Persia, Grecia ug paganong Roma ug papado nga Roma, 7 tanan mga kaigsunan. Og diri sa Roma mga kaigsunan mo ni nabahin ang napulo ka sungay. Unya ang bersikulo 4 nagaingon, nagsapot ang babay og dagtom pula, og hayag nga pula nga gidayan-dayanag mga bulawang malahalong bato og mga perlas. Nagkupot siya kupa nga bulawan nga puno sa law-aing og hugawng mga butang nga bunga sa iyang pagkabigaon. Makita nimo dinhi mga kaigsunan dili basta-basta kining bayana tungod kay duna siya mga dayan-dayan boting nun. Duna siya ika-afford diha sa iyang kahimtang mga kaigsunan. Kung imong tan-awon dinhi sa maong bersikulo, makita nimo nga duna siya kadato siyang kaugalingon, no? Unya, ang bersikulo 5 nagsulti, nahisulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan nga may tinaguang kahulugan. Ang gamhanang Babylonia, inahan sa tanang bigaon og kangilaran sa kalibutan. Og nakita ko nga nahubog ang babay sa dugo sa katawhan sa Dios og sa dugo ni atong gipamatay tungod sa ilang pagsunod kang Kristo. Kung imong basahon ni mga kaigsunan og imong hatagan og pagtagad ang kasaysayan nga nahitabo, walay laing muhaom niini mga igsuon, kining bigaon nga Babylonia gawa sa simbahang Romanong Katoliko, no? Kay nganuman mga kaigsunan, tungod kay naa diha ang tanang kangilaran, naa diha ang tanang kahugawan, ug matod pa dinhi nahubog kining maong simbahan sa dugo sa mga katawhan ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsunod kang Kristo. Diha sa kasaysayan mga kaigalaan makita nimo, no, ato na ning gibalik-balik ang grabing patay nga nahitabo sa takna sa Dark Ages, kanang gitawag og mangit-ngit nga kasaysayan kras sa Kristohanong kalibutan. Og niya nang bahina gikan sa 538 AD ngadto sa 1798. Sumala sa records kasaysayan mga kaigsunan, labi na gyud sa History of Romanism, page 541 ug 542, nga ang Roman Catholic Church mga kaigsunan naga-shed more innocent blood than any other institution nga naga-establish din his kalibutan mga kaigsunan. So makita nimo nga kining pagkahubog nila sa dugo sa katawhan sa Dios, gipamatud-an kini, no? Ni Pope John Paul II niadtong tuig 2000 sa dihang nangayo ang Santo Papa og pasaylo mga kaigsunan. Public apology ang iyang gibuhat, no? Nangayo siya kapasayluhan tungod sa kasalbahis nga gibuhat sa Iglesia Katolika Romana. Apan sa ako nang ginaingon mga kaigsunan nga ulahi na ang tanan. The end does not justify the means, no? Dili na kana maka-justify
tungod kay nahitabo na, no? Nahimo dinhi nga nahubog kining babayhana sa dugo sa mga balaan nga iyang gipamatay tungod sa pagsunod kang Kristo. Unya sa pagpadayon nagaingon, sa pagkakita ko kaniya nahibulong ako pag-ayo. Nahibulong siya mga kaigsunan kay nganuman pag ingog inahan sa mga bigaon, sumala pa dinis bersikulo 5 atong balikan mga kaigsunan. Kung imong basahon kining CCC, no? Catechism of Catholic Church, paragraph 181, nagaingon, the Church is the mother of all believers. No one can have God as Father who does not have the Catholic Church as Mother. Walay laing simbahan mga kaigsunan dinhi sa naong sayuta nga nagaangkon nga siya maoy inahan, no? Gawa sa simbahang Romanong Katoliko mga kaigsunan. Nagtudlo dinhi nga siya ang gipuntarya niini nga inahan sa tanang bigaon. Nganong nahimo mang inahan? Tungod kay duna man siya'y mga anak. Kinsa man ang iyang mga anak mga kaigsunan? Ang iyang mga anak kadtong mga simbahan usab nganing protesta kaniya apan nagsunod gihapon sa pagbantay nga igpapahulay, giisip nila nga kana Domingo na, no? Adlaw igpapahulay nila Domingo nga dili sumala sa Biblia, no? Mao na ang iyang mga anak mga kaigalaan. Mao na gipasabot sa balaang kasulatan og kana na pamatud-an sumala gayud dinhi sa atong ginabasa karon. Ang versikulo 7 mga kaigsunan nagasulti, kung imong basahon, he says a woman riding a beast with 7 heads and 10 horns, no? Sa dihang nakita kini mga kaigsunan og miingon ang anghel kanako, ayaw kahibulong, tug-anan ko ikaw sa tinagong kahulugan niini og sa iyang gikabay-an nga mananap nga may 7 ka mga ulo. Kung imong tan-awon dinis bersikulo 8 nagaingon dinhi, ang nakita mong mananop buhi apan patay na karon. Mugula kini sa dili madugay gikan sa kahiladman aron laglagon ang tanang tao nga ang mga ngalan wala mahasulat sa libros kinabuhi, sukad pas pagbuhat sa kalibutan makita sa mananap ug mahibulong sila kay namatay naman kini apan nabuhi, no? Nganong namatay naman apan nabuhi? Diri sa pinadayag 13 mga kaigsunan, nasamaran bersikulo 3, no? Grabing sapad apan naayo, nahibulong ang kinatibuk ang katawhan mga igsuon. Kung imong tan-awon ang kasaysayan diha sa tuig 1798 AD mga kaigsunan, sa dihang gidakop si Pompeo ni General Alexander Berthier, gidala kini ngadto sa Bali, France mga igsuon, gibilanggo didto apan wala maswerte na matay ang Santo Papa mga kaigsunan. O gikan sa 1798 ngadto sa 1929 ang Roman Catholic Church walay naglingkod nga papa, no? Hangtod nga miabot mga kaigsunan si Premier Mussolini nga nagahatag og temporary no nga gahom nga ibalik ang gahom Santo Papa sa Romanong Katoliko, og na-establish ni sa Paul Fauer mga kaigsunan niadtong 1959. Ang kasaysayan naga-record nga 59 years walay nagdumala nga Santo Papa sa Romanong Katoliko. Busa dakong bakak ang pag-ingon sa tong mga higalang CFD, no? Nga walay bugto ang ilang kapapahan, na bugto kini sulod sa 59 katuig sumala sa kasaysayan, no? Kung imong basahon mga kaigsunan sa pagpadayon nagasulti dinhi nga sa bersikulo 9, and here is mine which hath wisdom, the 7 heads are 7 mountains on which the woman sitteth, no? Ang 7 kuno ka mga ulo mao ang 7 ka mga bukid nga gilingkuran sa babae. Apan ni ay sumpay dinhi, miingon usab dinhi mga kaigalaan, 7 usab kini kahari, no? Sa to pa kung 7 kahari, kung 7 ka bukid,
in the new era, sa Christian era mga kaigalaan, masabot dinhi sa last empire nga ning tunghas kalibutan kining Papal Rome. Mauna ni ang gipasabot mga kaigsunan that the Roman empire nga nahimong Papal Rome nga gilingkuran karon sa dakong syudad mao kining Seven Hells. Sumala sa The Catholic Encyclopedia page 552 nagaingon, it is within the city of Rome called the City of Seven Hells that the entire area Vatican State proper is now confined. Mao na siya mga kaigsunan ang gisulti. Unya niya pagyud sa Encyclopedia Britannica nagaingon dinhi, Seven Hells of Rome, groups of hells on or about which the ancient city of Rome was built. The original city of Romulus was built upon Palatine Hill, Latin Mons Palatinos. The other hills are the Capitoline, Quirinal, Viminal, Equiline, Cailan, and Abitin, known respectively in Latin as the Mons Capitolinos, Mons Quirinalis, Mons Viminalis, Mons Equilinus, Mons Silos, and Mons Aventinos. Mao ni siya mga kaigsunan ang gipasabot niining kabag-uhang panahon. Apan sa oldest history, sumalas kasaysayan dinhis balaang kasulatan nga kini usab nahimong pito ka mga imperyo nga mao'y migahom sa pagsakop sa mga katawhan sa Dios. Og dinhi sa bersikulo 10 mga kaigsunan nagasulti, napuka na ang 5 kanila apan naghari pa ang usa nga umalabot pa laing usa. Ining abot niya dili usab siya mulungtad og dugay. Napukan ang 5 mga kaigsunan sa dihang migahom ang pagan Rome. Unya sa dihang kahugno sa pagan Rome ning tungha ang usa kining Papal Rome during sa year 538 AD. Diin diha nagsugod ang grabe kaayong kasalbahis niya mong simbahan. Gipamatay nila ang mga taong dili mutuo sa ilang doktrina, Gibanlod ngadto sa mga bilangguan, gipaguyod sa mga kabayo, gipakaon sa mga leon, gibitay nga nagtuwad sa mga cross, gidauban diha sa mga garden, gihimong sulo during sa ilang kapistahan. Ingon ana ang pag-antos unya mga kaigsunan nga mahitabo sa mga katawhan sa Dios nga mutug-an nining maong kasaysayan. Unya dinis bersikulo 11 nagasulti, ang mananap kaniadto buhi apan karon patay na mao ang ikawalong hari nga kauban sa nauna 7 ka hari og pagalaglagon usab siya sama sa uban. Nabuhi unya namatay, Nabuhi sa tupaduna siya'y gitawag og resurrection, diin lumba siya sa pagkabuhi usab sa manluluwas. Iyang giilog ang pagabanhaw sa manluluwas, diin gitudlo kini sa mga pari sa unang panahon, sumala pa dinhi sa Mateo 28, atong basahon mga kaigsunan, kay ang matuod ni ining kasaysayan nagsulti nga kining atong mga higala dunay doktrina nga si Kristo na banhaw sa Domingo, apan ang kamatuoran wala sila mutuo nga si Kristo na banhaw ni anang adlaw. Nagaingon din ang bersikulo 11 ngadto sa 13, samtang naglakaw ang mga babae, pipilas mga sundalo nga nagabantay sa lubnganan na mauli sa syudad, o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanang mga nahitabo. Unyang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudyo aron sa pagplano sa ilang buhaton, og ang mga sundalo gihatagan nila daghang kwarta og giingnan, ipanugilon ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an mingadto sa lubnganan og gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Kining mga tawhana dili motuo nga si Kristo na banhaw tungod kay ang ilang pagtuo sama sa pagtuo
sa mga Sadisiyo. Sumalas buhat 23 versikulo 7, no? Kining mga pari dinhi mga kaygalaan gisgutan sa Mateo 28:11 ngadto 13. Dili na ni sila mga Sabbath keepers, no? Nganong dili naman mga Sabbath keepers? Tungod kay kini sila gidala ni Pangulong Caiphas nga pangulong pari nga si Caiphas ngadto sa atubangan sa dako nga gobernador nga si Pilato, usa ka Romanhong emperador, sumala sa Mateo 27:1 ngadto sa 2. Og nasayod ta nga kining mga Romanhon wala magtagad sa Sabado ingon nga adlaw igpapahulay, no? Bot ingnon ning biya sila ilang pagtagad sa kasuguan sa Dios og ning balhin sila didto sa pagtuong Romano, no? Ingon ana ang nahitabo mga kaigsunan. Busa kining atong gibasa dinis pinadayag 17 mga kaigsunan, no? Nagpakita kinis kamatuoran nga kinaiya niining babay nga ginganlag bigaon, no? Kining iglesia nga bigaon, iglesia nga simbahan nga lunlons kadautan. Nganong muin man tag lunlons kadautan mga kaigsunan, no? Makita nimo nga atong balikon mga igsoon nga during sa time sa Dark Ages, ang simbahan nga Roman Catholic Church sumala sa ilang libro Catholic Encyclopedia Volume 5 page 480, ang mga kapapahan nagadekree, no? Mahitungod sa gitawag nilang heretics, no? Sa ilan nilang irihes, diin nagtudlo nga kung musupa ka sa ilang doktrina, patyon ka og ilugon o kuhaon ang imong mga bahandi. Mo nang ambatikan na dato, no? Dili man ni ato tumo-tumo naman tay libro nga gitamdan mga kaigsunan. Og ang mga santo papa nila mo'y nanguna sa krusada, no? Ipamatay nila ang mga tao. Dili sibil, dili gobyerno ang nagpatay ni adto mga kaigsunan, kundili ang simbahan. Kay matud pa dinhi sa libro nga Latin for Americans 1959 page 292 nga sinulat ni Allman ug ni Henry, nagaingon, among the Romans there was a direct connection between religion and state. Temples were built and restored by the government and the priest, including the Pontifex Maximus or chief priest, monining Pope, were government officials, no? Niyan ang panahon na wala pa ang gitawag nga separation sa state og religion, sa state og religion mga kaigsunan. Nagakahiusa pa ni adtong panahon na. Muna nga dili ikapasangil nga ang nagpatay ni adtong gitawag nilag mga irihis nga wala mudawat silang doktrina ning rebelde sa gobyerno. Tungod kay ang panggobernuhan niya ng panahon na ang simbahan ra usab nila. Ha? Ilang kontrol mga kaigsunan nagkahiusa og ang ilang nahimong governors, president mga kaigsunan, ang gitawag nila Pontifex Maximus. Kining gitawag nila nga chief priest, sa Biblia ginganlan nag high priest, no? High priest mao na sa termino karon nga pope. Ingon ana ang nahitabo mga kaigsunan. Nganong ato maning gihisgutan? Tungod kay gusto nato nga isay-say nis kahanginan aron daghan kayong mga tao masayod sa kamatuoran og unsa og sikinsa kini ang nia sa pinadayag 17 nga nagtudlo ngadto sa gitawag og daotang babay, no? Daotang babay, daotang simbahan mga kaigsunan. Maunay ipasabot. Busa makita ninyo dinhi mga kaigalaan, no? Kining mga butang atong gisgutan, usa kini ka kamatuoran nga nagtudlo nga kining Babylonia nga gisgutan dinhi, it is not a literal nation, no? Ginganlan kinig Babylonia tungod kay kini siya mga kaigsunan naa diha ang tanang kahugawan. Kung inyong mahinumduman during sa time ni Nabucodonosor diha sa Daniel chapter 2, no? Makita ninyo nga si Nabucodonosor, King Nabucodonosor mga kaigsunan,
Doon na siya'y dako kayong estatwa according sa Kapitulo 2 sa Daniel, nga maoy gihimong Dios sa taga Babylon, o giapil pa niya pag among-among mga kaigsunan ang Juda, tungod kay iyan gibihag sulod sa 70 ka tuig. Diin nagtudlo nga kinahanglan ang iyang vision o ang iyang mission, mga kaigsunan, tangtangon ang pagtuo sa mga Hudyo o ibalhit kini ngadto siyang pagtuong pagano. Og nahitabo, mga kaigalaan, nga kining Babylonia karon or kining Roman Catholic Church, mga kaigsunan, nahimong Babylonia nining modernong panahon sa pag-ila sa kamatuoran nga ilang gisaysay ang dagko kaayong bakak dinis bala ang kasulatan aron na usab pagpasalaag. Moabot ang panahon, mga kaigsunan, nga ang ilang gibuhat sa Dark Ages ilang balikon, no? Because the Bible says according to Ecclesiastes 9, no? Makita ninyo din mga kaigsunan. Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 15, nagaingon, ang tanan nga nahitabo karon og sa umalabot pa mahitabo na kaniadto, gimbutan sa Dios nga magbalik-balik ang panghitabo ang nahitabo na. Both ipasabot, history repeat itself. No, dili na ko matingala, mga kaigsunan, nga usaon niya na kapanahon ang nahitabo sa mga apostoles nga nagsangyaw sa kamatuoran, mahitabo sab kini kanako, no? Tungod kay ang ilang kaligot-got, mga kaigsunan, ana-ana nagasilaob tungod sa pagbulgar ni natos kamatuoran niya nang dako kayong ilhanan bakak nga simbahan, no? Nga girepresentahan karon sa dako kayong simbahan. Unya sa pagpadayon dinhi, mga kaigsunan, makita ninyo sa bersikulo 12 nagasulti, nakita mong napulo ka sungay, mao ang napulo ka hari nga wala pa magsugod paghari. Apan hatagan sila gahom sa paghari uban sa mananap sulod sa usa ka oras. Nagkahiusa ag tinguha nining napulo ka mangari, ihatag nila ang ilang gahom og otoridad ngadto sa mananap, og makig-away sila sa nating karniro. Apan, versikulo 14, buntugon sila niya og sa iyang mga tinawag nga mga pinili, og matinumanon nga nag-alagad kay siya Ginoo man sa mga Ginoo og hari sa mga hari, no? Buntugon gihapon ni sila, mga kaigsunan, maghari lang ni pila usa ka oras, no? Sa propesya, mga kaigsunan, dili ni 1 hour lang, no? Tingali og pipila ni ka mga tuig, tingali usa ni ka tuig, mga kaigsunan, kay ang usa ka adlaw sumalas Ezekiel 4 versikulo 6, nagkahulugan man sa tuig, sa to pa pipila lang ni ka simana, no? Nga maghari sila. Apan giingnan dinhi nga kung mubalik ang nahitabo, mga kaigsunan, sa unang panahon sa ilang pagpanamastamas mga katawan sa Dios, makig-away na ang nating karniro, no? Kanila. Kinsa maning nating karniro nga nabuhi og namatay, si Kristo man ni, no? Og iyang gamiton ang iyang mga tinawag og mga pinili nga nag-alagad sa Ginoo, mao sa Ginoo og hari sa mga hari. So nakita ninyo dinhi, mga kaigsunan, ang kamatuoran, no? Nga to karong gisaysay nga nagtudlo sa sikreto nga bahin nining gisaysay sa nakita ni Juan sa dihang didto siya sa Islas Patmos. O ginaot pa nga inyo kining nakuhaan og dako kayong pagtulunan, no? Aron mahimo kining kabahin sa inyong inadlaw-adlaw pagtuo tungod kay kita nining kalibutan, dili ta magpirmaminti dinhi, mga kaigsunan. Siguruhon nato ang atong kaluwasan. Magampo ta. Labing bala no gamana na mga Dios ni mga takna sa kahaponon, nagalaom kami ang mga butang nga mong gisgutan. Mahipati kadus kasing-kasing hunas nagapaminaw ug mahimo kini hinungdan nga ilang tukion ng balang kasuratan sa kamatuoran aron mga luwas kami panahon simong pagbalik. Panalangin ang matag usa.
Panalangin ni usab kini nga istasyon nga magmalambuon pa, magamit pa kini mintras niya pa'y mubok nga panahon aron sa pagsabwag sa kamatuoran alang sa kaluwasan. Pasayloon mo kami sa among masala kining tanan na manamong madawat pinaagi ang Ginoong Hesukristo mo na ako kamong maluluwas. Amen.